Greetings in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach sa tanang mga Messianic sa Tibok Pilipinas. Maayong gabi kanatong tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao. Shabbat Shalom kanatong tanan mga igsoon o sa tanan nato mga kaigalaan sa Facebook. O maayong gabi Luzon, Visayas ug Mindanao mga igsoon. Unyan lang nato ituloy-tuloy ang ato mga pagmusta. Unahon na nato mga kaigsunan ko ang paghisgot karon sa mensahe sa pulong sa Adonai. Okay, hallelujah. O ako din ipahibalo ninyo mga kaigsunan nga this coming September 21 mauna ang kasaulugan nato sa Sukkot, pista sa mga balong-balong or pista sa mga payag. Magsaulog ta sa pista sa mga payag September 21 mga igsoon. Ang unang adlaw sa pistas mga payag ug matapos ang pistas mga payag September 28. So mao na nga ato magkasalugan. Shabbat Shalom may gabi sa ato mga kaigsunan nga nanaw kanato ron ning taknas kagabion bisan pa kang brother Laskay Salibar Sueri diya sa Manila. So salamat kayo sa Adonai mga igsoon. O Shabbat Shalom sa tanang mga Israelita, mga Hudyo nga napatlaag sa tibok kalibutan o sa tanang mga Hudyo Israelita, mga igsoon dito sa nasod sa Israel. So di nato kalimtan mga kaigsonan ang atong kasaulugan sa Sukkot kung pistas mga balong-balong payag karong September 16 mga kaigsonan. Okay, naninoktok doy. So dalaygon kayo ang Adonai. Kay ano'y kulim lasot dabar di kita imit ay labi ad himit kay wala kita mahimong batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Okay, dalaygon kayo ang Adonai. So ang latest nga news karon mga igsoon nga atong na sagap gikan sa The Freeman, 31 katawo ang namatay human nabakunahan mga kaigsonan o ingon dayon ng mga doktor sa DOH nga doon na kuno'y laing sakit ang mga nangamatay sa bakuna. So usa ka komentarista diri sa Cebu City nangutana, ang komentarista nga bantugan diri nga si Bobby Nalsaro, nangutana siya nga kung wala bakunahe kining mga tawhana, mamatay ba sila sa ilang sakit ni adtong adlaw o ni anang adlaw? So di na matubag sa mga doktor mga igsoon, kaya mga doktor manghunaw unya dili mo angkon nga ang bakuna mo hinungdan sa kamatayon sa mga nangamatay kuman mabakunahi. So ang kalibutan patay sa limod, dili mo sulti sa kamaturan kay hadlok sila nga mga tao mga igsoon magpetisyon o ang ilang mga plano nga bawasan ang atong populasyon dili matuman. O busa kita mga kaigsunan diya sa Adonai, lunod patay tang mag-ampo yung tagmaayo hugto na to nga itong mga pag-ampo diha sa Adonai mga kaigsunan aron nga magmadasigon ta sa pagalagad sa Adonai. So sa akong mga kaubanan diri sa Cebu, sa mga kaigsunan ako diri sa Cebu, Shabbat Shalom kaninyong tanan o bisan pa sa atong igsoon dia brother Roldan Lauron o Sister Nati Lauron dia sa Lamak, mayang gabi ninyo diya o Shabbat Shalom ninyo diya brother. So anita sa atong topic nga atong pag-isgutan itaknaa sa kagabhion mga kaigsunan ko, ang gitawag nato og kinsa ang magpasidaan sa mga makasasala. Kinsa ang magpasidaan sa mga makasasala mga kaigsunan ko. So sumala pa sa Ezekiel kapitulo 33 versikulo 18, kung moingon ako sa usa ka taong dautan mamatay kagayod ug unya wala mo siya pasidan-i sa pagbiya sa dautan niya mga buhat, mamatay siya nga makasasala, apan ikaw panilingan ko sa iyang kamatayon. Apan kung pasidan-an mo ang makasasala sa pagbiya sa dautan niyang binuhatan, apan wala niya tinitagda, mamatay siya nga makasasala, apan wala kay tulubagon. Mao ni ang atong katungdanan karon mga kaigsunan,
Mauni ang atong gibuhat karon, sige ta og pasidaan sa mga tao, sige ta og pasidaan sa mga malinakpason sa balaod, sa mga taong malinakpason sa Torah, sige tang pasidaan sa atong mga kahigalaan nga mga Kristiyanos, unya kung dili sila magtagad. Mga igsoon, mao na nga wa na tay tulubagon sa ilang kalag. So, ang atong gibuhat karon, bisan kung ilan ning ikasakit, kaya wa nila ni masabti, pero mauni ang atong gibuhat nga pagpasidaan ngadto kanila nga ang paglapas nila sa Torah sa Adonai mao kana ang ilang kasalanan. Kung mamatay sila mga igsoon nga malinapason sa balaod, malinapason sa Torah, mamatay sila nga magkasasala, kay ang sala matud pas Biblia mao ang paglapas sa balaod. Mao na ang gisulti sa atong Adonai kang Ezekiel nga kung ang usa ka makasasala mamatay nga dili nimo siya pasidan-an, mamatay sa iyang kasalanan, ang iyang dugo pagapanilngon sa imong kamot. So sa atong gibuhat karon, dili ta panilngan sa Adonai mga igsoon kay wa tay hunong sa pagpasidaan kanila, sa pagsulti kanila nga ang kasalanan karon nila mao ang ilang paglapas sa sugog balaod. Nga kung dili nila tumano ng sugog balaod, mamatay sila nga malinapason sa sugog balaod, maimperno sila, og kita dili panilngan sa Adonai sa ilang dugo, kay ato mang gisulti kanila magson ang kamaturan. Way lipod-lipod nga atong gisulti ang kamaturan ngadto kanila. So Shabbat Shalom dia kang brother Yesroel Clayton Bradley o kang Sister Charlene Kapuyan, mayong gabi. So, matod pa maigsoon nga ang sala sa katawhan mao ang paglapas sa balaod. Mao ni kanunay natong gipahinomdom kanila. Akong balikon ang Ezekiel, apan kon pasidan-an mo ang makasasala sa pagbiya sa daotan niyang binuhatan, apan wala niya tagda kini. Amo na. Kung di nila tagdon ang atong wali, ang atong pagpasidaan kanila nga ang paglapas sa Torah, ang paglapas sa sugog balaod mao ang sala. Pag di nila ni tagdon mga igsoon, mamatay sila nga makasasala. O kita walay tulubagon. Di ba? So unsa maday ang sala nganong mamatay man sila nga makasasala kung maglapas sila sa balaod. Kay mo na giingon sa Biblia. Sa 1 Juan 3:4, ang nakasala naglapas sa balaod sa Elohim. Kay ang pagpakasala mao'y paglapas sa balaod. Ang imong reliyon walay kwenta kung kanunay nimo gilapas ang mga sugo og balaod sa Elohim. Hinumdumi mga igsoon, dili reliyon ang balikan sa Adonai aron luwason. Kung dili ang tagsa-tagsa ka tawo nga nagtuman sa iyang kabubuton mao ang iyang balikon, mga kaigsunan, mao iyang luwason. Akong balikon ang bersikulo ron inyo maklaro. Matod pa ni Apostol Yukanan sa 1 Juan 3:4, ang nakasala naglapas sa balaod sa Elohim. Kay ang pagpakasala mao'y paglapas sa balaod. Kung maingon ka wala na'y balaod, di ba mo ni katarungan sa mga Kristiyanos, wala na'y balaod brad, wala na may balaod pastor, grasya naman taron. Kung wala na'y balaod, nganong maghinulsol man mo sa inyong mga sala ug asa mong dapita nakasala nga ang sala gihulagway nga mao man ang paglapas sa balaod. Sa to pa, kung maghinulsol mo kay guilty mo, konsensyado mo nga naamoy sala, buti pasabot dunay balaod nga inyong gilapas. Kay ang sala mao ang paglapas sa balaod. Mao na ang kanunay namong gipahinomdom ninyo mga Kristiyanos, nga as long inyong supakon ang mga sugog balaod sa Adonai, dili nyo tumano ng mga sugog balaod sa Adonai, walay kwenta kanang imong relihiyon. Bisag unsa pa kadako kanang imong reliyon, wala nay kwenta, kay kanang imong reliyon dili ka na makaluwas, o dili sad ang imong reliyon maoy balikan sa Adonai aron luwason. Hinumdumi na, dili reliyon ang balikan sa Adonai din sa yuta. Ang iyang balikan din sa yuta aron luwason ang mga tao nga nagtuman sa iyang kabubuton. Sumala sa Matthew 7:21. Matod pa mangigsoon sa Matthew 7:21 ngadto sa 23. Dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit.
kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuas sa langit. So dili reliyon ang balikan, kundili ang tagsa-tagsa katao nga nagtuman sa iyang kabubuton. Dili ang imong reliyon, walay kwenta ang imong reliyon, di magsilbi ang imong reliyon. Kay ang balikan sa dunay dili ang imong reliyon. Kay kanang imong reliyon restrado ra na sa sik pero di na restrado sa langit. Mao nay tinuod ya. Daghang mga tao galumbag parehistro sa ilang reliyon diya sa sik, pero wala marehistro dito sa langit. Kay dili reliyon ang balikan sa dunay, kundili ang tagsa-tagsa katao nga nagtuman siyang kabubuton. Ang tanang reliyon nagsangpit og Ginoo, Ginoo, di ba? Dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo. Tanang reliyon nagtawag og Ginoo. Nagsangpit og Ginoo tanang reliyon. Pero sila ba'y balikan? Makasulod ba sa langit? Dili. Kadtong nagtuman lamang sa kabubuton sa akong amahan, mao'y makasulod dito sa langit, mga kaigsunan. Munit man ni adtong adlaw, daghan niya ang moingon kanako, Ginoo, atong gamiton ang binisaya nga title Ginoo aron masabtan sa mga Kristiyanos nga tigpaminaw na to. Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Elohim? Naghingilin sa mga yawa o naghimog daghang mga milagro pinagi si mga ngalan? Mauna na diya. Kay ang tanang reliyon halos nagpractice gyud ani. Ang tanang reliyon nagpractice gyud anang pagpanghingilin og yawa. Ang tanang reliyon nagpractice gyud anang pagsangyaw sa ngalan sa mensahe sa Elohim. Ang tanang reliyon nagpractice gyud sa paghimog mga milagro, mga igsoon. So ang tanang reliyon mo claim unya, mga pastor, mga evangelist, mo claim unya, Lord, naghimo mi daghang mga milagro, nagsangyaw mi sa imong ngalan, nagsangyaw mi sa imong mensahe, nag-abog mig mga yawa tungod sa imong ngalan. Moabot ang adlaw, ilan ang angkonon, pero unsay sulti sa Adonai, mga igsoon. 23 matod pa sa Adonai, apan ingnon ko sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Relihon ba ang gipangita sa Adonai sa tao? Sabtag bayo ang bersikulo. Reliyon ba ang gipangita sa Adonai sa mga tao? Ang pagsangyaw ba? Ang paghimo ba nila sa milagro? Ang pagpangita ba? Ang gipangita sa Adonai kanila? Ang pagsangyaw ba? Ang paghimo ba milagro? Ang gipangita sa Adonai kanila? Dili. Unsay gipangita sa Adonai? Ang pagtuman sa iyang mga kabubuton, ang pagtuman siyang mga balaod. Ingon pa niya, kung dili ang nagtuman sa iyang mga balaod o mga kasuguan. Ingon pa niya, mga makasasala, pahawa kamo. Unsa may buot pasabot anang makasasala, supakan sa balaod, pahawa kamo. Makasasala, pahawa kamo, supakan sa balaod, pahawa kamo. Munang kanunay ko nagpasidaan ninyo mga Kristiyanos, mga born again, mga Pentecostal, nga kung magpadayon mo sa inyong pagsupak sa sugog balaod sa Elohim, walay kwenta kanang inyong reliyon, di na makaluwas ninyo. Ha? Pahawa kamo kanakong mga makasasala, pahawa kamo kanakong mga supakan sa balaod. Walay kwenta ang imong reliyon, walay kwenta ang imong kadato, walay kwenta ang imong pagsigig simba-simba sa adlaw sa hukom, mga igsoon. Ang gipangita sa Adonai, mao ang nagtuman sa iyang kabubuton. Ngunit man kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan, mao'y makasulod sa gingharian sa langit. Maluwas ba ang dato? Tungod kay doon na siya ikabayad sa misa? Mao ba'y gipangita sa Adonai? Dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang mga dato nga makabayad sa misa sa pare, mo'y makasulod sa gingharian sa langit. Niya na ba nga Adonai? Niingon ba nga Adonai nga kadto lamang nagkumpisal sa mga pare, mo'y makasulod sa gingharian sa langit? Kadto lang naghatag sa ikapulo, mo'y makasulod sa gingharian sa langit? Kadto lang naghatag og limos, mo'y makahatag sa gingharian sa langit? Niya na ba nga Adonai? Nga naghatag sa ikapulo, mo'y maluwas. Kadto lang nagsimbag makatulos o sa semana, Miyerkules, Biyernes, Domingo, mo'y maluwas. Niya na ba nga Adonai? Ha?
Wala, mga igsoon. Ang gisulti sa Adonai kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Mao ray makasulod. Ang kabubuton sa Adonai mao ba ang paglapas sa mga balaod o mga sugo? Basahon ninyo sabtag Mayo ang Matthew 5 nga ang pagtuman dahil sa sugog sa balaod ni Moises mauday na ang kabubuton sa Adonai naa sa bersikulo 20. Mauday na ang kabubuton sa Adonai gitawag nga kabubuton sa Adonai Matthew 5:20. Kanang pagtuman sa balaod ni Moises mauday na ang kabubuton sa Adonai. Nya kasagaran sa mga Kristiyanos karon. Kung sa may gibuhat hingpit man gyud nila gisalikway ang sugog balaod ni Moises. Kunya kumpiyansa nangandoy sa ilang kaluwasan, maluwas kuno sila inigabot sa Dios. Mga igsoon, hinuktokig maayo ang balaang kasulatan. Mga igsoon, dili ang imong kadato mo'y makapaluwas nimo tungkol kay makabayad kas misa. Dili ang imong pagkumpisal sa pare mo'y makapaluwas nimo. Kung dili ang pagsunod nimo sa kabuton sa Adonai, ang pagtuman sa sugog balaod sa Adonai mo'y makapaluwas nimo. Kanunay na akong gibalik-balik mga igsoon. Dito sa translation ni Michael Rood sa Matthew 5, Matthew 7:21-23, "Depart from me, you violator of the law." Kinsay giabog sa Adonai? Ang mga supakan sa balaod. Ang mga supakan sa balaod, wala siya mga abog. Oy, hawa diya kay Iglesia ni Cristo ka. Hawa diya kay Pentecostal ka. Hawa diya kay Katoliko ka. Wala siya magsulti ana. Kaya way pakialam ang Adonai sa imong reliyon. Kaya walay kwenta ka ng imong reliyon. Ang iyang gipangita, ang imong binuhatan, ikaw nagbuhat bakas kabubuton sa Elohim. Nagbuhat ka bas kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Nagtuman ka ba sa iyang mga sugog balaod? Munang wa siya magngitag reliyon. Matthew 7:21-23, dili reliyon ang iyang gipangita. Dili pagtuo ang iyang gipangita. Dili milagro ang iyang gipangita. Dili ang pagsangyaw ang iyang gipangita. Kundili ang iyang gipangita ang imong pagtuman sa iyang kabubuton. O ang iyang kabubuton mao ang pagtuman sa sugog balaod. Busa ni ingon siya, "Depart from me, you violator of the Torah." So, mao na naamay ang tanang mga supakan sa balaod abugon sa Adonai. Tanang reliyon nga supakan sa balaod abugon sa Adonai. Way kwenta ang imong reliyon. Di na makapanalipod nimo pag-abot sa adlaw. Di na makaluwas nimo pag-abot sa adlaw. Di na makapangabugar nimo pag-abot sa adlaw kanang imong reliyon. Bisan pa ikaw pastor, imong profession, imong pagka-reverend, imong pagka-bishop, imong pagka-obispo, pagka-kardinal, unsa diya, di na makapaluwas nimo pag-abot sa adlaw. Ilabay ka sa Adonai sa linaw nga kalayo kay nganuman violator of the law sad ka. Maunay mga pasidaan nga among giwali kaninyo mga kaigsunan sumala sa Ezekiel 33 nga atong gibasa kaganina mga kaigsunan. So dalaygon kayo ang Adonai. So anita sa Lucas 16:19 ang istorya sa dato ug si Lazaro. Shabbat Shalom kang Jericho Relien ug kang Escondig Guabes, Shabbat Shalom kaninyo. So karon mga igsoon, unsang istorya sa Lucas 16:19 sa kinabuhi sa dato ug si Lazaro. Atong basahon mga igsoon. May usa ka dato nga nagsulob sa mahalong biste. Og nagpuyo sa kabuhong matag adlaw, abundansya. Buhong sa matag adlaw, way nakulang kaniya. May usa-usab kakabos nga ginganlag si Lazaro. Ang iyang lawas na lukop sa mga nuka. Naglubog siya dool sa pultahan sa balay sa dato. Namasin nga makakaon sa mga mumho nga nangatagak gikan sa lamisa sa dato. Nanuol usab ang mga ero ug mitilap sa iyang mga nuka pagkaluoy ni Lazaro. Kabos pa, nukahon pa. Wala pa'y pagkaon, perting luoyan nila sa Roma igsoon. Gitilaan pas ero ang iyang nuka. So klaro kayo nga si Lazaro kung mamatay,
dili makabayad sa misa. Walay ikabayad sa pari para sa misa. Ha? Namatay si Lazaro, nga way ikabayad sa pari sa pagpamisa, mga igsoon. Kay kabos o pobre siya. Pero namatay si Lazaro, unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. O ang dato namatay usab o gilubong. Sunod naman gyud ang kamatayon sa tao. Kung dili ka maunang kamatay, ako ang maunang kamatay. Kung dili ako'y mauna, ikaw ang mauna. Sunod na ta. Pareho rata mo dangat sa kamatayon. Mga igsoon mo nang importante nato nga sa di pa maabot ang kamatayon sa atong kinabuhi, siguro nato ang kaluwasan atong naangkon. So ang dato namatay og gilubong usab. Og nagantos pag-ayo didto sa Hades, tanawa. Sa Hades na punta ang taong dato, mga igsoon, nga buhong kayo. Unya miyahat siya og nakita niya dito sa layo si Abraham og sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan. Unsay tawag niya Abraham? Amahan. Nagpasabot nga siya anak di ay ni Abraham. Pero na impierno, napunta sa Hades. Buot ipasabot, dili ang tanang anak ni Abraham maluwas, mga igsoon. Religyoso ba ni kining taong dato? Yes, religyoso. Gabasa ba ni Biblia? Tingali gabasag Biblia. Kay kung wa pa ni magbasag Biblia ang taong dato, wa ni kaila kang Abraham. Kung di pa ni religyoso ang taong dato, tingali wa ni kaila kang Abraham. Wa ni kadungog unsay ngalang Abraham, unsa nang Abraham. Pero nganong nakaila man siyang Abraham? O nganong may ilaman siya na si Abraham iyang anak? Kay anak siyang Abraham o religyoso ning tawhana. Hinimbahon goro ning tawhana, mga igsoon. Ha? Kaloy iintaw nako, matod pa niya amahan. Kaloy iintaw nako og ipadala si Lazaro din diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig og pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit sa kalayo. Asa siya napunta? Sa Hades. Unsa ang Hades? Init nga kalayo, mga igsoon. Wala makapaluwas kaniya iyang kadato. Bisan tingali bisan tingali mga igsoon, basin tingali nga pagkamatay ani, mga igsoon, di pa misahan dayon ni bago gilubong. Di ba? Di pa misahan dayon ni bago gilubong, dato god. Mga igsoon, special pa nga misa ang gibuhat guros pare ani bago gilubong. Pero asa na punta? Sa init nga kalayo. Ngano nga impierno man ang taong dato? Ang kadato ba mo hinungdan siya pagka-impierno? Dili. Sala ba ang pagkahimong dato? Dili. Pero ngano nga impierno man ang taong dato? Mga igsoon, sala ba di ay ang pagkahimong dato? Mga impierno naman gyud ay ang mga dato. Maimpierno ba gyud ay mga dato? Dili. Dili sala ang pagkadato. Dili sala ang pagbaton og daghang bahandi. Di nganong nga impierno man ang taong dato? Simple kay conclusion, mga igsoon. Nganong nga impierno ang taong dato? Kay daw siya. Daw walay kaluoy ug walay gugma. Ngano man? Kasi gisultis bala ang kasulatan? Si Lazaro, naglubog ilalom siyang lamisa, nagpaabot na naay mumho nga matagat gikan sa lamisa aron makakaon si Lazaro. Buti pasabot daw kining datoa. Nganong palubugon niya si Lazaro? Nganong wagi siya kahatag kang Lazaro bisag usa na lang kapanaksan nga pagkaon? O usa ka platito nga kanong? O usa ka platitong sudan, wagi siya kahatag kang Lazaro? So nagpakita dili sa iyang kadato, dili ang iyang kadato hinungdan nga impierno siya, kundi tungod sa iyang kadalo. Mga igsoon, wa kahatag og pagkaon kang Lazaro, wa kahatag og bisti kang Lazaro, wa kahatag og tambal kang Lazaro nga ginuka, nakita niyang ginuka si Lazaro, gitilaan sa iro, pero wa siya kahatag og tambal kang Lazaro aron matambalan ang nuka ni Lazaro. Wala siya gugma kang Lazaro, wala siya kaluoy kang Lazaro, dili siya mahinatagon nga tao, mutong na impierno siya. Muni nga asa man dapita
nakasala ang taong dato diha sa pagkawalay gugma, walay kaluoy ug walay pagdili pagkamay natagon. Naanas na mabasa niyo na mga igsoon sa Isaias kapitulo 58. Mabasa niyo diya ang sala nga ingon sa Adonai unsa may kapuslanan sa mga pagpuasa kung mga daw gyapon mo di mo kaluoy. Di mo padayon sa mga kabos sa inyong panimalay. Ang puasa nga akong ipangita nga ang mga kabos inyong pakanon, ang mga gutom inyong pakanon, ang mga hubo inyong bistihan. Mo na gisulti sa Isaiah 58. Ang tinuod nga puasa mao nga pakanon nimo ang mga kabos. Bistihan nimo ang mga hubo. Pakanon nimo ang mga gutom. Pasudlon mo sa imong balay ang mga walay pinuy-anan. Pero nabuhat ba na sa taong dato? Wala. Motong gilabay siya sa impyerno. Bisag reliyoso siya. Daghan karong reliyoso. Pero daw, hakog, way gugma, way kaluoy sa mga kabos. Pero mga reliyoso. Mo na karon mga igsoon. Mo ni warning na akong giwali pagpasidaan kaninyo na kung di ni usbon ug bag-ohon ang inyong kinabuhi kamong mga dato ilabay sa muslinaw nga kalayo. Versikulo 25. Apan si Abraham mitubag anak. So gi-acknowledge lang Abraham nga anak sab siya. So anak gin Abraham. Wa man mingon paingon niya amahan kong Abraham. Tubag utos Abraham nga say amahan di ta man ka anak kinsa man ka. Wa mo subag wa mo tubag si Abraham niya nga giangkon sa siyang Abraham anak. Hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan nabuhong ka sa tanang matang o sa tanang maayong butang. Dato gud nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro lunlon lamang kadautan ang iyang nahiaguman. Pasangin lang masad nato nga ang kapobre na Lazaro mo hinungdan siya ang pagkaluwas. Dili. Bisan pagpobre ka, kung di sad ka magtuman sa sugong balaod sa Adonai, pobre ka, pero kawatan sad ka, pobre ka, pero mangawat ka, manulis ka, di sad ka maluwas, mangigsoon. Si Lazaro buotan na ni. Si Lazaro, apan karon malipayo na siya, diri samtang ikaw diha nagantos. 26. Gawas panining tanan ang nailawom nga bungaw nga nag-ulan kanato aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo o gikan diha ngari kanamo. Na ay bungaw nag-ulang mga igsoon. Dito kang Abraham og diha sa Hades. Dili madalag prayer, dili madalag misa. Aron nga makatabok ang tuwa sa Hades, makatabok dito sa kang Abraham og ang tuwa sa kang Abraham makatabok aron mohatag og tabang dili. Di na mahimo, naibungaw nga nagulang. Munang walay pulos ang misas pare. Nga maingon ang pare, tagatuhod na ang kalag ni Tarpulano. Andre, kumusta akong papa de? 20 katuig nga mo ko nagsigpamisa de. Asa na tama niyang kalayo niya de? Yung tubag pare ni mo, tagatuhod na lang anak, kalayo sa mga mahal. May isuon, di na tinuod nga mukunhod ang kalayo tungod sa bayad sa misa. Di na makapaluwas na ay bungaw, nag-ulang, way makatabok, muhatag og tabang ug way makatabok aron mo ikyas sa Hades mga igsoon. So way kapuslanan ang misa. Munang sultihan ta mo mga Katoliko nga naminaw ang misa, ang purgatorio di na tinuod. Ang tinuod anang purgatorio mao nga ang imong bulsa gipurga ni Padre Torrio. Ang bulsa nimo mo gipurga. Habwa imong kwarta. Kuhaon imong kwarta sa bulsa. Muna ang imong bulsa gipurga ni Padre Torrio. Mao na ang purgatorio. Giilad ra mo mga Katoliko, mga gunggong. Wala sa Biblia ang purgatorio. Nga ang tao kung nasa purgatorio maluwas pa. Titsing ka na ni John Titsil, mga igsoon, nga kung mahulog kuno ka sa imong bayad para misahan ang imong patay, ang imo kunong patay, ang kalag sa imong patay, mulukso kuno gikan sa purgatorio ngadto sa langit, kan John Titsil ka na.
dili ka na sa mga apostoles, dili ka na sa Biblia, mga igsoon. Ha? So, wala sad mo ingon si Abraham kaniya, ayaw ka bala ka anak. Ha? Unsay tubag ni Abraham dire, gawas panining tanan na ilaw nga bungaw nga nag-ulan kanato aron walay makatabok di kan diri nganha kanimo og di kan diha ngari kanamo. Wala sad moingon si Abraham kaniya mga igsoon nga ayaw ka bala ka anak. Kay gipamisahan ka na sa imong mga igsoon. Espesyal nga misa ang ilang gihimo nimo kay mga dato to sila. Ay kabala ka anak, mahuas ra kadya sa impierno pag makumpleto na nila ang bayad sa misa. Ha? O maghulat ka diyang 50 katuig na pagpamisa kay maluwas ra kadya ni ana ba sa Abraham? Wala mosulti si Abraham nga naay misa nga nga gibuhat para sa taong dato mga igsoon. Wala. 27 ang dato mitubag kung mao ka na amahan hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala sila sa ro ngadto sa amo kay aduna ako'y 5 ka igsoong lalaki padtua siya aron kapasidan-an sila aron dili mahianhi niining dapit sa kasakitan nangamuyo in town. Kung mauna maamahang Abraham, ipadala lang sa Lazaro dito aron walihan to akong 5 ka igsoon nito. Ha? Wa mamingos Abraham nga di na kinahanglan anak nga padala pa nako sa Lazaro dito kay mga dato man to imong igsoon magkabayan man to sa misas pare magpamisa lang sila silang kaugalingon luwas lagi sila. Pakumpisa lang sila pare luwas sila nya anak pas Lazaro aw si Abraham. Mo ba istubag ni Abraham? Anak, pakumpisa lang pare katong imong 5 kang igsoon. Kada semana pakumpisa la aron maluwas ni anak ba si Abraham? Gi-require ba niya ang kumpisyon para sa mga magtotoo aron maluwas? Wala. Ha? Unsay tubag ni Abraham? Padtua siya kay aron kapasidan kay doon ako'y 5 ka igsoong lalaki. Padtua siya aron kapasidan sila aron dili sila mahianhin ining dapit sa kasakit. Si Abraham miingon, ato adidto si Moises ug ang mga propeta. Unsay tubag ni Abraham? Ato adidto si Moises ug ang mga propeta. Ngano man mga igsoon, nganong si Moises man ug ang mga propeta ang gitudlo ni Abraham nga adto mamati ang mga tao. Nga sa panahon ni Adonai Yeshua, sa pagsulti ni Adonai Yeshua ni ining sambingay, wala naman si Moises, wala na ang mga propeta. Ha? O ikaduha, nganong dili man ang mga apostoles ang gitudlo ni Abraham. Wa man mingon sa Abraham nga atuan ang mga apostoles dito. Papaminawa sila sa mga apostoles. Nganong wa man sad mosulti ang Adonai? Ang mga Abraham nga si mga apostoles mo'y ilang paminawa. Nganong ang gitudlo si Moises man ug ang mga propeta? Ha? Kay buot ipasabot mga igsoon nga ang mga apostoles nagsunod lasad sa pagtulunan sa Torah ni Moises ug sa mga propeta. Ang kaluwasan nga giangkon sa mga apostoles gikan rasad sa ilang pagsunod sa balaod ni Moises ug sa mga propeta. Wala maghimo ang mga apostoles og laing paagis kaluwasan aron maluwas ang tao. Dili sama sa mga Christians karon nga naghimo laing paagis kaluwasan, laing paagi sa pagpasalig sa kaluwasan ngadto sa mga tao. Muna ang mga Katoliko, ang ila pinaagi sa misa, pinaagi sa konfesyon sa pare, maluwas mo. Pinaagi sa pagrasanto rosaryo, maluwas mo. Pero way apostoles nagsulti na ang hiputas mga born again, lain po ilang pamaagi sa kaluwasan. Kung kumplitoho nimo ang tulo ka adlaw nga simba, Miyerkules, Biyernes ug Domingo, matud pa ni Evangelist Almeida na sa kang Evangelist Almeida ginagasulti nga kumplitoho nimo ang tulo ka simba sa usa ka semana, Miyerkules, Biyernes ug Domingo, ug maghatag ka sa imong ikapulo, maluwas ka. Naghimo sila ilang pamaagi sa kaluwasan. Samtang ang mga apostoles nagsunod ra sa pamaagi sa Torah nga gitudlo ni Moises sa mga tao ug sa mga propeta. Kung unsay paagis kaluwasan, pinaagis pagsunod sa Torah, morasad na ang gisunod sa mga apostoles. Wa sila maghimog laing pamaagi.
Samtang mga born again, naghimo. Matod pa ni Evangelist Almeida, ha? Matod pa niya. Kung Sunday Christians ka lang, di ka marapture. Kinahanglan kompletohon mo, Merkulis, Bernes, o Domingo. Kinahanglan na kay overnight prayer aron ka maluwas. Asa man ang mabasa sa Biblia? Plus maghatag pa kasi imong ikapulo, kay kung di ka maghatag sa imong ikapulo halad, dili 20% ang imong ihatag sa simbahan, dili ka maluwas. Asa man ang basa sa Biblia? Naghimo sila ilang pamaagi. Samtang si Abraham, ang gitudlo ni Abraham, tuana si Moises ug ang mga propeta. Wa mag-ingon si Abraham, tuana ang mga pastor, tuana ang mga evangelist, papaminawa sila. Wa magsulti si Abraham na. Mga igsoon, wa itudlo ganin sa ni ang mga Abraham, ang mga apostoles nga naman, kaya ang mga apostoles igo rasad nga nagsunod sa Torah ni Moises. Unsay pagtulunan sa Torah, moray gisunod o gi-apply sa mga apostoles. Mo nang di ka magkabasa sa Biblia nga ang mga apostoles nangobrang ikapulo kay dili sila libita. Wa kay mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles nagsimba sa adlawng Domingo kay dili sila Kristiyanos. Judaism sila. Balaod sa mga Hudyo ang ilang gisunod. Ang buot ipasabot ni Abraham, mga igsoon, sa iyang pag-ingon, ato ana didto si Moses, ato ana ang mga propeta. Ang iyang buot ipasabot nga ang Torah ni Moses maoy imong tumanon ug ang mga sinulat sa mga propeta. Muna iyang buot ipasabot sa iyang pag-ingon, ato ana si Moses. Buot ipasabot, ato ana ang Torah ni Moses, ato ana ang mga sinulat sa mga propeta, ato ana ang tibuok Biblia. Muna ibot pasabot, ato ana ang tibuok Biblia nga magpasidaan kanila. Ha? Ang Torah ni Moises mo'y magpasidaan kanila. Ang tagna sa mga propeta, mensahe sa mga propeta, mo'y magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa gisulti ni Moises o sa mga propeta. Matod pa ni Abraham, ato ana dito si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa gisulti ni Moises o sa mga propeta. Sila na'y mahibalo nga mamati sa Torah ni Moises o sa gisulti sa mga propeta. Wala mo ingon si Abraham nga ato ana ang mga pare dito nga magmisa kanila, ato anay mga pastor, ato anay mga ebangelista nga magprosada dito, ato anay mga tele-evangelist dito sama ni Kibuloy nga pasmado nga adto papaminawa ang mga tao. Wa mag-ingon si Abraham niya na. Dapat sa panagna ni Adonai Yeshua, sa panagna sa gisulti ni Adonai Yeshua diya sa Lucas 16, kay future man na mga igsoon, para mo na future, dapat ang gisulti na unta dito ni Abraham, ang mga future evangelist, ang mga future pastor mo untay gisulti. Katuntang to anay mga pastor dito, to anay mga evangelist dito nga magkrusada, papaminawa sila aron maluwas sila. Ni ana unta si Abraham. Pero nganong ang gi-introduce ni Abraham, ang gitudlo ni Abraham sa taong dato, mauman ang Torah ni Moises, mauman si Moises ug ang mga propeta. Nga naman si Moises, patay naman, pero ang sinulat ni Moises wa mamatay. Ang Torah ni Moises naglungtad hangtod karon. Ang mga propeta patay na, pero ang sinulat sa mga propeta wala mamatay, buhi hangtod karon. Ang ilang mga sinulat maunay imong tuuhan, maunay atong sundon, maunay atong paminawon, kay maunay gi-introduce ni Abraham. Sila nay bahala sa pagpaminaw kanila. Matod pa ni Abraham, sila nay mahibalo sa pagpamati sa gisulti ni Moses o sa mga propeta. Sila nay mahibalo sa pagpamati sa Torah ni Moses o sa gisulti sa mga propeta. Wala gyud maingon si Abraham mga igsoon, ay kablak anak, tuan na yung mga pare na magmisa dito. Ay kablak tuan na dito sa Kibuloy, tuan na dito sa Almeida, tuan na dito sa Eli Soriano. Wa magsulti si Abraham ni anak mga igsoon. Ha? Adto sila papaminawa. Wa mo ingon ang Abraham, adto sila papaminawa sa mga evangelist nga nagkrusada. Wala. Asa maminaw, adto sila mamati sa gisulti ni Moises. Sa ato pa maysoon, ang sugyot ni Abraham mao ang gisulti ni Moises. Sa ato pa ang Torah. Papamatia sila sa gisulti ni Moises
o sa mga propeta, papamatia sila sa Torah ni Moises o sa sinulat sa mga propeta, aron maluwas sila. Maunay buot ipasabot mga kaigsunan. Maunay gisugyot ni Adonai Yeshua usab sa batan-ong dato. Mismo ang atong Adonai Yeshua, unsay iyang gisugyot sa usa ka batan-ong dato nga buot mosulod sa kinabuhi. Diyan mo makita nga ang gisulti ni Abraham nagtudlo kang Moises nga mo'y paminawon sa mga tao. Sa turang ni Moises nga mo'y paminawon, unsa po'y gisulti ni Adonai Yeshua sa usa ka batan-on nga gusto mosulod sa kinabuhi. Mateo 19:17. Si Adonai Yeshua mituwag, nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo. Unsay sulti ni Adonai Yeshua? O saray maayo ang Elohim lamang. Muna timanan na ninyo kamo diya mga pastor nga mga bulay uga nga nagpakamaayo-maayo sa inyong kaugalingon, may laki sa Hebro, may laki ng wali, ay mo pamaymay diya. O saray maayo ang Elohim lamang. O unsay sulti ni Adonai Yeshua? Tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Unsay sugyot ni Adonai Yeshua? Sa ato pa ang gisugyot ni Abraham, papaminawa sila sa gisulti ni Moises. Unsay gisulti ni Moises? Ang mga sugog mga balaod. Ug unsay gisulti sa ni Adonai Yeshua? Kung buot ka mosulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Basahon nimo sa unahan. Unsay gisgutan diya? Ang napulo ka sugo mga kaigsunan. Ang napulo ka sugo ang gisgutan. Unya maingon mga Kristiyanos, kung napulo ka sugo brad, amon sa ning gituman. Inauna, ang siyam inyong gituman. Wa mo magbaton og Diyos, kamo mga born again, mga Pentecostal, wa mo magbatong mga rebolto, mga Baptist, wa mo magbatong mga Diyos rebolto. Inyong gituman ang unang sugo sa napulo ka sugo. Di wa mo magbuhat og linilok kalarawan, inyong gituman. Wa mo magpasipala sa ngalan kuno sa Dios, kay wa masad mo makailas tinuod nga ngalan sa Dios. O kadua, inyo nang gituman. Ang una ikatulong sugo inyong gituman, pero ang ikaupat na sugo moy wa niyo tumana. Unsang sugo ang ikaupat? Hinumdumi ang adlong igpapahulay og balaana kini, maunay inyong gikalimtan. Sa sunod nga sugo, tahura ang imong amahan o ginahan. Okay kay imong mga born again, mga Pentecostal, Baptist, uyon mo ang sugo. Tahuro ninyo inyong papagmama. Ikaw na mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw paglimbong, ayaw pagsaksig batok sa musikataw, uyon mo niya ng sugo. Ika na pulong sugo, ayaw kaibog sa asawa sa musikataw, sa balay sa musikataw, o sa bisan unsang butang nga iya sa imong sikataw, uyon kay mo ng sugo. Sa ato pa, siyam kasugo inyong gituman. Ang siyam, apan katong ikaupat nga sugo nga mao ang Shabbat, wa ninyo tumana. Unsay gisulti ni Santiago? Ang malinapason sa usa, malinapason sa tanan. Ang konklusyon, kamong mga Kristiyanos, violator of the law. Ano man? May sulat ni Santiago, ang malinapason sa usa, ang maglapas sa usa, malinapason sa tanan. So, ang konklusyon ni Adonai Yeshua sa Matthew 7:21-23, depart from me, ye violator of the law. Nga naman, ang konklusyon lagi, malinapason kamo sa subong balaod. Kaya ang Shabbat na labing importante, ang Shabbat na mauilhanan siyang katawhan, maupay inyong gisalikway. Wala ninyo hinugtuki. Hinugtuki kuno ninyo. Nga sa napulo kasugo ang Shabbat mo'y gihimong ilhanan siyang katawhan, maupay inyong gisalikway. Ang ilhanan, ang timaan sa iyong katawhan, mo'y inyong gisalikway. Pagkapulpul ninyo magsiano sa mo, mga pastor, dadod sa Bible, pero mga bugo sa balaang kasulatan, bugo sa kamatuoran. Wa niyo na hinugtuki. Nga, wakata ilarang satanas na ini, nga gisalikway manato ning Shabbat nga mo madin ilhanan siyang katawan. Diya mo na sayo. Tanan, ang konklusyon ninyo is sopakan sa balaod. Asa puntang sopakan sa balaod, linaw nga kalayo. Kung sa sugyot nga ito ni Isubli ka na to, ikaw basa, pastor, basa ha, Matthew 19:17. Ang Adonai Yeshua mismo nagingon, kung buot ka musulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Maura na gisugyot sa atong Adonai Yeshua, wala na ilain. Wala na ilain. Wa siya mangingon kung buot ka musulod sa kinabuhing dayon. Hatag ikapulo. Hatag og 10% sa imong kinitaan kung gusto ka musulod sa kinabuhing dayon. Ni ana ba ang Adonai Yeshua?
kung buot ka mosulod sa kinabuhing dayon. Hala. Kumpleto hagsimba ang tulo ka semana. Biyernes, Sabado, Domingo. Miyerkules, Biyernes ug Domingo kumpleto na. O niya hatag 20%. Ni ana ba? Ang adunay iswa? Wala. Mga igsoon, wala siya mingon nga maunay ang iya tumana ang mga sugo niya mo ingon mo, di ba Brad? Ang napulo ka sugo, ang paghatag si kapulo kasuguan man na nga hindi mamumutuman lagi na Brad. Wala lagi mutuman ang 10%, anang tithes nga naamanas kasuguan. Unya ipatuman ang sugo, unya sa ikapulo ang mutuman nasugo man sana. Nindot na question na siya. Muna nindot na pangutana. Mga igsoon sultihan ko kamo. Ang ikapulo naglungtad hangtod karon, wa na mo expire. Ang obligasyon sa paghatag sa ikapulo, wa na mo expire. Padayon na siya. Pero unsay gisulti sa Biblia bahin sa ikapulo? Asa kuha ang ikapulo gikan sa abot sa yuta, gikan sa bunga sa imong mga kahoy, mga prutas, gikan sa bunga sa imong mga kahayupan, wala maghisgot og kwarta. Ikaduha, kinsay mo kubra sa ikapulo? Hebrehanon 7:5, ang mga Levita lamang, ang mga pari mo gitagaag katungod sa pagkubra ng ikapulo, dili ang mga pastor. Entonces, wala kay mabasa sa Biblia na ang mga apostoles ng ubra ng ikapulo, wala. Ngano man, dili sila Levita nga pari. Ang Levita lamang nga pari ang gitagaag katungod otoridad sa pagkubra sa ikapulo. Asa sad mangubra ng ikapulo? Matud pa sa sugo, matud pa sa balaod ni Moises. Asa ka mangubra ng ikapulo? Ngadto sa mga Israelita. Walay gi-require sa Biblia sa mga langyaw, mga kabos o sa mga hintil nga pahatagog ikapulo. Wala. Mao na wa ninyo masabti mga Kristiyanos. Nagpatuyang ramong pangubrag ikapulo nga wa nyo ton-i kung unsa ang ikapulo o kinsay mo kubra sa ikapulo o kinsay pahatagon sa ikapulo. Kaysa inyo laras, bisan kabos, bisan labandera nga pobre nga inyong membro, inyong pahatagon sa inyong ikapulo. Bisan ang mga sidewalk vendor ninyo mga membro nga pila kay kita mga igsoon, bisan mga membro ninyo maligyan sa merkado gulay nga gagmay kay kita pangayuan pa niyo ikapulo. Samtang sa Biblia nag-ingon nga ang mga kabos maoy mukaon sa ikapulo. Ang mga byuda, ang mga ilo, mga langyaw maoy usa sila, kauban sila nga mukaon sa ikapulo sa mga Israelita. Dili kay sila'y muhatag sa ikapulo. Sila'y pakanon sa ikapulo. Nya natuman na ninyo. So mo nang wa mo kasabot mga igsoon bahin ana. So balikan nato ang tema mga igsoon. Giingon si Adonai Yeshua, tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Sa ato pa, ang opposite ni ini mao ang pagsupak sa mga sugo. Ha? Supak ka ang mga sugo kung buot ka mosulod sa impierno. Mo ni opposite ya. Ang ingon ni Adonai Yeshua, tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. So unsa ang opposite na? Ang opposite mo ni supak ka ang mga sugo kung buot ka mulangoy sa impierno. Ha? Supak ka. Kung gusto ka mulangoy sa impierno, supak ka mga sugo kung buot ka ilabay sa kalayo. Samas gidangatan sa taong dato ni ining dato mga igsoon diha sa nga taong dato nga gidala didto sa Hades nga mao ang kalayo. So kinsa ang gilabay sa kalayo? Ang mga supakan sa mga sugo. Kung buot ka maimpierno, kung buot mo maimpierno, kamo mga Kristiyanos, gusto manggig ka mo maimpierno, hala, padayon sa pagsimba sa adlawng Domingo, padayon sa pagkaon og baboy, hugang pagkaon, kana, maunay tikit, maunay pliti, padulong sa impierno mga kaigsunan. Ha? Pero samtang naglungtad pa ang grasyas, kaluwasan, ang kaluoy sa Elohim. Bisang nakadesisyon na mo nga moambak sa impierno, mo hinungdan nga patuyang mo kaon sa baboy, hugaw pagkaon, patuyang mo nga magsimba sa adlawng Domingo kay nakadesisyon na mo nga moambak sa impierno. Pero mintas naglungtad pa ang kaluoy, magpadayon yapon ko sa pagpasidaan kaninyo. Kay basin pa di ay moabot ang adlaw nga maliso ang inyong mga panumduman ug panghunahuna ug makasabot kamo sa kamaturan ug mudawat kamo sa kamaturan. Di ba?
Kay naay hustong panahon nga gitagala nga dunay nga ang iyang karnero iyang tawagon pagbalik mga igsoon. So padayon ta mga igsoon. So kung buot ka mo ambak sa pag linaw ang kalayo hala padayon ni anak. Kaog dugo. Ha? Simbag ribulto kamo kataliko na simba ribulto simbahas Maria. Kaya naman plete na para impierno. Kaog dugo kay mo nay plete ninyo para impierno. Ha? Di padayon mo na way mo pugong ninyo inyo ng katungod. Ang akong katungod maura ang pagpasidaan kaninyo sa kamaturan. Mao ang pagwali kaninyo sa kamaturan. Mauna ang akong katungod. Pero kanang pag-ambak ninyo sa impierno, inyo nang katungod. Nakadesisyon naman kamo mo ambak sa impierno, lag maayos, dugo-dugo, kaog baboy, kaog pasayan, alimango, simbag Domingo, simbag Rebulto, sangpit ni Maria, kay mo na plete para impierno. Padayon mo diyan. Huwag magpugong. Huwag magbuot. Ang akong katungdanan ang pagpasidaan lamang kaninyo. Kung di mo mobiyan yan na, maugin na inyong dangatan. Ha? On sa gingon, samas gisulti diri maigsoon sa Pinadayag. Pinadayag, 21:8. Matod pas Pinadayag, 21:8. Apan alang sa mga talawan. Talawan sa mga pagsulay, mga igsoon. Alang sa mga talawan, ang mga wala mo magtuo. Kinsa may wala magtuo? Wala mo tuo sa ebanghelyo ni Adonai Yeshua HaMashiach. Ang mga malaway, kinsa may malaway, mga mangilad, mga hugaw, mga bastos. Mga malaway, mga hugawan. Ang mga mamumuno, mga kriminal, ang mga makilawason, kanang makilawason sa dili nila asawa. Ang mga salamangkero, kinsa man yung mga salamangkero, kauban na diya mga baranganon, mga lumayan, mga anting-antingan, mga igsoon, o ang mga nagsimbag, mga Diyos-Diyos, ato pa, mga Katoliko, mga nagsimbag kwarta, mga igsoon, nagsimbag mga agalon na tao, muna nagsimbag mga Diyos-Diyos, o ang tanang bakakon, kinsa man mga bakakon, mga pastor, tanang mga pastor, mga ebangelista, mga Kristiyanos, tanang mga negosyante, mga dato, mga kawatan, mga palakiro, mga palakira, mo na mga bakakon. Ano man, kasagaras negosyante bakakon, kasagaras mga dato bakakon, kasagaras mga kawatan bakakon. Dito na sa kanta na to. Doon na ba'y kawatan nga mutugan? Wala. Doon na ba'y kawatan nga mutugan? Wag mutugan. Nga naman, bakakon, tanang bakakon. Niyakin sa mga bakakon, pastor. Sige, gwali, grasya, gugma. Pero wag gwali sa sugog balaod sa atong Adonai. Mga bakakon kana nga mga pastor, kana mga ebanghelista, mga bakakon kana. Sige, krusada, araw makakwarta. Mga igsoon, mga Kristiyanos, puro bakakon. Ginoo. Pero ang kasing-kasing, way Ginoo, kaya di magtuman sa sugog balaod sa Ginoo. Yeah. Kasagaran sad sa mga negosyante, bakakon. Pero di, tanan ha, kay daghang negosyanteng anisan. Oh. Wala na, kanang mga palakiro. Baka ako na. Kaya bisag na uyab, ingugwa. Palakira, baka ako na. Kaya bisag na uyab, ingugwa. Muna mga baka ako. Ilabay sa linaw nga kalayo. Itambo gayod sa linaw nga kalayo o asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mauna ang buhat sa mga supakan sa balaod, mga kaigsunan. Iman-ina ninyo. Mauna ang balaod sa mga supakan sa balaod. O supakan sa mga sugo o balaod. O kana ang ilabay sa linaw nga kalayo. Mauna ang Mateus o Pinadayag 21:8, mga kaigsunan. Balikan na to ang Lucas 16:30. Ang dato mitubag, apan amahan, dili pa ka naigo. Kung adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Kung aduna kunoy mabanhaw, ang buot ipasabot niya kung dunay mabanhaw gikan sa mga patay, maunay buot pasabot sa taong dato. Maunay iyang pagtuo nga maoy tuuhan sa mga tao, mga igsoon ang patay, dili ang mga buhi nga nagwali sa Torah ni Moises. Apan miingon si Abraham, kung dili gani sila motuo kang Moises o sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. So kung dili gayud sila motuo sa Torah ni Moises,
Dili sila motuo sa sinulat sa mga propeta, dili gayud sila makabig. Wala mag-ingon si Abraham nga kung dili sila motuo sa mga paring Katoliko, kung dili sila motuo sa mga pastor, kung dili sila motuo sa mga ebangelista nga nagkrusada, kung dili sila motuo sa mga obispo diya, dili gayud sila makabig. Wala mag-ingon si Abraham na ang gisugyot ni Abraham, kung di sila motuo sa gisulti ni Moises, di gyud sila makabig. Pag di ka motuo sa gisulti sa Torah ni Moises, di ka gyud makabig. Mga igsoon, sabta og maayo ining sugilanon ni Adonai Yeshua sa Matthew 16:19 ngadto 31. Nga ang gitudlo ni Abraham diri aron imong tuohan mao ang gisulti ni Moises. Dili ang giwali sa mga pastor karon. Dili ang giwali sa mga ebangelista karon. Ang iyang patuuhan, ang gisulti ni Abraham nga ang imong tuuhan, ang gisulti ni Moises. Sabtang mayo. Ang gisugyot ni Abraham, paminawa sila sa gisulti ni Moises sa tupat sa Torah ni Moises. Wa magingon nga papaminawa sila sa gisulti ni Kibuloy. Wala magingon na. May suong sabtag maayo ang maong sugilanon aron ka makasabot. Unsa ang gisulti ni Moises? Tumana ang mga kasuguan sa Adonai aron mabuhi kag dugay. Muna sulti ni Adonai, tumana mga sugo sa Adonai, mabuhi kag dugay. Bisan ang atong Adonai Yeshua nag-ingon tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. So nganong dili man ka motuo kang Adonai Yeshua? Na si Adonai Yeshua wala man musupak sa mga kasuguan ni Moises. Onya, nganong musupak ka man, kamo mga pastor, nganong musupak na mos kasuguan ni Moises, nga ang Adonai Yeshua wa man musupak sa kasuguan ni Moises. Pinuktok na ninyo. Mismo ang Adonai Yeshua wala magsalikway sa balaod ni Moises mga kaigsunan. Basahan ko na, Matthew 5:17-20. Samtang may langit pa og yuta, walay pagasayloan sa mga kasuguan hangtod matuman ang tanan. Wala ako mo ani aros pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga propeta. Muna gisulti sa atong Adonai Yeshua sa Matthew 5:17-20. Wala siya magsalikway sa balaod ni Moises. Wala siya magsalikway sa sinulat sa mga propeta. Kay muna gisugyot ni Abraham, papaminawa sila atoan na didto si Moises ug ang mga propeta. Papaminawa sila sa gisulti ni Moises. Papaminawa sila sa sinulat sa mga propeta. Muna gingon ni Adonai Yeshua, wala ako manhi aron isalikway ang balaod ni Moises ug ang sinulat sa mga propeta. Mismo ang Adonai Yeshua nag-introduce ka nato kung buot ka mosulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Samtang may langit pa kuno og yuta, walay pagasayloan sa mga kasuguan hangtod matuman ang tanan. Samtang ang mga pastor karon mga igsoon nagpaturatoy sa pagsalikway sa mga balaod ni Moises. So kinsay imong gisunod? Kinsay imong gisunod? Ang Misaya o ang imong pastor na nagsalikway sa balaod ni Moises? Kung ang imong pastor nga supakan sa balaod ni Moises mao'y imong gisunod, buot ipasabot, pungog ka nga pagkatao, buta ka nga pagkamimbro. Munay akong ikasulti kanimo. Kung ang imong gisunod, ang imong pastor nga sigilag pangubrag ikapulo, unya wa magtuman sa sugog balaod ni Moises, pungog ka nga klases mimbro. Pulpol ka nga klases mimbro. Buta ka nga klases pagka-Kristiyano. Sige kag simba sa mga ribulto nga way kapuslanan. Unsay giingon sa 2 Tesalonica 1:8, in flaming fire taking vengeance on them that know not Elohim and that obey not the gospel of our Adonai Yeshua Messiah. So unsa man ang gospel sa atong Messiah? Unsa ang gospel? Kaingon niya, mga igsoon, tumana ang mga sugo. Muna ang gospel ni Adonai Yeshua. Kung buot ka, musulod sa kinabuhi. Muto ang gospel. Tumana ang mga sugo. Kung buot ka, musulod sa kinabuhi. Maayong balita na, dili. Maayong balita. Gospel means good news. Maayong balita. Maayong balita na inon ka tumana ang sugo. Kung buot ka, musulod sa kinabuhi. Maayong balita. Nganong, muna ang gospel. In flaming fire, taking vengeance on them that know not Elohim and that obey not the gospel of our Adonai Yeshua Mashiach.
Kalayo ang giandam sa imo. Nagdilaab nga kalayo ang giandam niya adtong wala makaila sa Elohim ug wala magtuman sa gospel ni Adonai Yeshua. Unsa ang gospel? Maayong balita. Unsa ang maayong balita? Kanang iyang giingon, tumana ang mga sugo. Kung buot ka mosulod sa kinabuhi, maayong balita na. Pero supakan ka, may ka daot ang balita na. So sugo god. Mo na. Imo na ng desisyon. Tumana ang sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Sa kalayo nga nagdilaab, ang ipahamtang matod pa, nga panimalos, ngadto kanila nga wala makaila sa Elohim. So, kung sa ilhanan nga wala ka makaila sa Elohim, kay kalayo man daay nga nagdilaab, kay ipahamtang nga panimalos, ni adtong wala makaila sa Elohim, sa 2 Tesalonica 1:8. Kalayo man daay nga nagdilaab. So, unsa ang wala makaila sa Elohim? Ang wala makaila sa Elohim, kanang wala magtuman sugo. No? 1 Juan 2:3. The way we can be sure we know Elohim if we are obeying His commands. Anyone who says, I know Elohim, but isn't obeying His commands is a liar. The truth is not in him. So, ang paagi ko no, mga igsoon nga masiguro nimo nga ikaw nakaila sa Elohim, mao kung gituman nimo ang iyang mga sugo. Klaro ba mga kaigsunan? Ha? Ang nakaila di ay sa Elohim, kadto lang nagtuman sa iyang mga sugo. Kadto lang nagtuman. Mapaniguro nimo nga ikaw nakaila sa Elohim, kita nakaila sa Elohim kung gituman nato ang iyang mga sugo. So ang nakaila lang sa Elohim, mauray nakaila, mauray katong nagtuman di sa mga sugo, mao to'y tinuod na nakaila sa Elohim. Kung wala ka magtuman sa iyang mga sugo, pues wala ka makaila sa Elohim. O ang naghulat kanimo mao ang kalayo nga nagdilaab sama sa ginangatan sa taong dato, in flaming fire, taking vengeance on them that know not Elohim. Sa unsang paging nakaila ka sa Elohim kung nagtuman ka sugo. Kumusta mo diya? Nagtuman mo sa sugo? Wala. Kung wa ka magtuman sa sugo, wa ka makaila sa Elohim. Kung wa ka makaila sa Elohim, entonces kalayo nga nagdilaab ang ipahamtang nga silot alang kanimo. Ha? Bisan kinsa nga mingon nakaila ako sa Elohim, tanan man moangkon, bisag wa kaila moangkon gyud nakaila. Katolikong wa kaila sa Elohim, moangkon gyapon nakaila sa Dios. Pero wa gud mga born again, mga Pentecostal moangkon nakaila sa Dios, pero wa na sila kaila. Ang tinuod nga nakaila ang tuman lagi sa sugo. Unya kay ila man yung ipugos na nakaila sila sa Dios, mga pastor na magani na sila, mga ebanghelista na magani na sila, di nakaila gyud sa Dios. Amo naging sa Biblia. Ang moingon nga nakaila sa Elohim, apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon siya. Ang kamaturan, wala kanya. So, di modo, ang tanang mga Kristiyanos, ikan sa Katoliko, down to born again, puro mga bakakon. Kaya nga naman, puro man yun, mga angkon nakaila. Sila sa Diyos, bisan wa. Pero kay mo, pugos man sila, nga nakaila sa Diyos, bakakon sila, matod pa ni Apostol Yukanan. Apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon siya. Ang moingon nga nakaila siya sa Dios, apan wala magtuman siya sugo, bakakon siya. Ug ang kamaturan, wala kaniya. Wala kaninyo mga Kristiyanos ang kamaturan. 0% sa kamaturan ang mga born again. 0% sa kamaturan ang mga miracle. 0% sa kamaturan ang mga Pentecostal. 0% sa kamaturan labaw na ang mga Baptist ug ang mga Katoliko. Tanan Protestante, 0% mos kamaturan. Torah ang pasultihon, dili si Gideon. Basta ito mo ako ray gasulti. Kapamatudan ko na pinagi sa Torah. Sumala ni bersikulo ha, bakakon ka. Kung moingon kang nakaila ka sa Elohim, pero wa ka magtuman sa iyang gisugo, bakakon ka. Ako nagsulti o si Apostol Yukanan? Si Apostol Yukanan ang nagsulti. Mga igsoon. So karon, klaro na ang tanang mga Kristiyanos polos mga bakakon, kay silang tanan polos man mo angkon nga nakaila sila sa Elohim. So, asa paingon ang mga bakakon sa nagdilaab nga kalayo nga mao ang ikaduhang kamatayon. So, sorry sa pagsulti sa kamaturan, kay kini pagpasidaan kaninyo mga igsoon. Naglaygon kayo ang Adonai og maayong gabi sa akong igagaw, Dodot Sevilla, Romeo Bob Sevilla. Ako igagaw sa Dodot, may gabi ni Malia Dot, sa imong pamilya, panlinginan mo sa Adonai, o kumusta mo diya sa Lubihid.
O sa imong mga anak, kumusta niyong tanan diya? Inaot magkita-kita pa ta. Inig mahuman unya ning pandemya basta magkita-kita pa ta. Makabisita pa kog balik diya sa atong lungsod, sa atong lugar. So dalaygon kayo ang Adonai mangigsoon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael, Bishem Adonai, Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad ya sa Adonai, Matef Gideon Silva, magaingon kanyong tanan, nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog, magatuman ini. Hangtod sa sunod nga Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba, Bishem Adonai, dalaygon ang naganhis sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom. Amen.